Nasunog ang stool sa tindahan og pabuto sa Puro Kapayas, Barangay Canhulaw, Lapu-Lapu City, alas 7 Miyerkules sa gabi, Disyembre 18, 2024. Nadawat sa kabumbiruhan alas 7:35 ug sulod lang sa 3 minutos miabot ang bumbiro sa lugar. Gipaubos dayon sa first alarm status, na kontrol alas 7:40 ug napaong alas 7:43. Matod ni FO Jopit B. Obinya, investigador sa Lapu-Lapu City Fire District, ang sunog nagbilin og gibana-bana nga danyos 24,000 ka pesos. Ang stool nga nasunog gipanag-iya ni Edisio Imbong, sa 60 ang edad, nga giokupahan ni Romel Imbong. Sa inisyal nga investigasyon ni Obinya, mitug-an si Romel nga nakakita siya murag kayo nga naglupad padong sa pabuto. Usa-usab ka babay ang mitug-an kang Obinya nga nakakita og spark sama sa nituasik nga baga. Matod ni Obinya, ang pagwilding nga duol sa nahimutangan sa stool sa pabuto gidili gyud kini. Subay niini, nagpadayon ang investigasyon sa kabumbiruhan, ang hinungdan sa sunog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.